Jud ang Ginoo sa among kinabuhi, sa atong mga kinabuhi. Amen. Mayo jud kayo siya. So karong kahaponon aduna kitay pagahisgutan. Akong giyangyo ang tanan sa pagtindog. Ang pulong sa Ginoo makita sa panultihon 2 ay 1, 2 hangtod sa 5. Ako kining basahon. Kining maong mga panultihon makatabang kanimo pag-ila sa kaalam ug sa maayong tambag ug pagsabot sa mga panultihon nga lalom ug kahulugan. Makatudlo kini kanimo unsaon pagkinabuhi sa ustong paagi ug sa pagkamatarong ug sa pagkamakiangayon. 4. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinitian ug makatudlo sa mga batan-on sa pagkaabtik sa hunahuna. 5. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga taong maalamon ug makalamdag sa mga may kahibalo. Magaampo ta. Ginoong Dios, nagapasalamat kami ning kahaponon, Lord. Salamat sa imong pulong nga imong gihatag para kanamo. Lord, salamat nga kini Lord matisok sa among kasing-kasing Lord, sa among hunahuna Lord, kung unsa ang gusto nimo nga ipabot sa imong mga katawan Lord. Salamat nga imo kaming giyahan Lord. Ug kining tanan Lord among isalig diha kanimo pasidungog ug pagpasalamat. In Jesus we pray. Amen. Amen. So akong giyang tanan sa paglingkod. So ako kining giilohan nga nagkuan kog tema ani is living in God's Word. So, pagkinabuhi sa pulong sa Dios. So, kung magkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo, naabatay dala karon, naabatay mga armas diha. Aduna ba kitay Biblia? Amen? Amen. Amen. Kinahanglan aduna jud kitay Biblia. Kay mao kina ang panglaban sa ato ang pagkinabuhi diha sa atong buhi nga Dios. Usa po ni kani nga bersikulo nagsilbi kini nga pangbukas katuyuan sa tibuok libro sa panultihon. Kini nagtudlo nga ang libro gisulat aron hatagan ang katawhan labi na ang mga kabatan-unan ug kaalam maayong pamatasan ug husto nga desisyon sa kinabuhi. So kinahanglan nga matudluan ta sa kaalam nga gihatag sa Ginoo. Amen. Sa unsang paagi mao ang pagtuon pagkinabuhi diha sa iyang pulong. So ingon pa sa Josue 1:8 nga ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabii. Pagkinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini ug magmauswagon ka. So kinahanglan nga magtuon. So, unsaon na to pagkinabuhi sa pulong sa Dios? Una, giingon diri nga sa dos nga ningon pag-ila sa kaalam. So ako kining gihisgutan, ang una natong topic nga atong pagahisgutan is knowing His Word. So aduna kitay kahibalo sa iyang pulong. Amen. Amen. Kinahanglan kanang matudluan ta ba kung unsay atong buhaton, unsay atong kanang ikuan kay kinahanglan jud ta magbasa ni ini. Amen. Kay kung dili pud ta magbasa wala di pud ta matudluan. Pataka na. Oo, pataka na lang. So katong giingon ganiha ba nga kinahanglan nga mag-apil ka sa dagan sa lumba nya wala ka ani. Yes. Dili ka kalahutay. So gikinahanglan nga pulong kinahanglan nga aduna jud tay kahibalo sa pulong sa Ginoo kay nagpuyo ta diri sa pulong sa Dios. Amen. Amen. So naghisgot diri nga knowing His Word kinahanglan nga matudluan ta sa kaalam nga gihatag sa Ginoo kay ang Bible biya ang pinaka the best nga kanang greatest education nga gihatag ni Lord para nato. Amen. So naa diri ang pinaka the best nga pagtudlo. So kinahanglan ato yung tun-an. Unsa itudlo sa atoa? Una, kinahanglan nga manggialamon ka, you are wise. So wise ka sa imong plano, wise ka sa imong decision, ug wise pug ka sa imong paglambo, sa imong pagkakristohanon. So gikinahanglan nato nga isulod jud nato sa atong una ba nga ang kaalam nga gikan sa Ginoo ato yung gamiton, ato yung pahimuslan. Amen. So ikaduha,
kinahanglan kini atong batasan, pamatasan, kani atong attitude. Tudluan ta diri sa Bible. Yes. Kung magbasa ka, tudluan ka kay kanang usahay atong mga batasan dili biya jud usahay hiuyon ani nga Biblia. Nabi abutay ato Yes. So kinahanglan nga magpatudlo ta ani. Amen. Kinahanglan nga ang atong batasan kanang subay jud sa kanang kuan ni Lord. Kay si Lord is a good leader Amen. nga mo na nga kinahanglan magbasa jud ta ani. Unya kinahanglan makangkon lang nimo ang kaalam if aduna kay kahibalo sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang purpose sa Bible, kinahanglan magbasa aron nga ma-achieve nato atong gikinahanglan ang kahibalong ug ang pagsabot. So, diri sa 2 Timoteo 3:15 hangtod sa 17. Sa 15, nasayod ka nga sukat pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mao'y naghatag kanimong kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. So kita tanan naabay diri nga kanang sukad pa sa imong pagkabata wa ay basa-basa kami. Sa dili pa mi kabalo mo basa, ginapabasa nami sa among amahan. So every morning alas 4 is ginapukaw na jud may masking gagmay pa mi kay pabasahon mi og Biblia. So salamat sa Ginoo kay kanang ang iyahang pagkuan sa amo aba hantod nga nakahimo kami sa pagbasa. Hantod nga Di po yan. ganahan mi magbasa tungod kay apil-apil naman pud mi aning Bible quiz, kaning Bible drill. Murag kuan namo ba ang pagtudlo mao na siya nga gikinahanglan jud nga ma-knowledge lang magkuan ba kung magbasa. Amen ba? Amen. Maangkon nimo ang kaalam nga gihatag sa Ginoo. Kay sa imong pagkabata kung himasa na ka, naadjud ang kaalam. Amen. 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 Ikatulo, kung kabalo ka sa pulong sa Ginoo, mahimo kang madisiplina. Inoon. To discipline. Kabalo na ka nga mo follow sa instruction. Hallelujah. Kung mubasa ka lang ani. Kadiri sa panultihon, instruksyonan ka kung unsa imong buhaton. Amen. Unya muhatag ang Biblia o guidance para nimo. Dili ni parusa Yes. sa atoa, Reminder. kun dili mo guide sa tanan nato nga mga desisyon. Amen. Hallelujah. So upat na to nga hisgutan sa knowing His Word to understand the insight of the wise. Aron masabtan ang panabot sa mga maalamon. So kinahanglan nga we are active listening. Maminaw ta. Amen? Amen. Maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ay, sa tabi-tabi sa dira. Kinahanglan maminaw ta sa pulong sa Ginoo kay Amen. para maka-follow ta sa instruction ni Lord. Yes. Amen? So kinahanglan maminaw ta sa panambagon sa ginikanan. Kay sila jud ang kanang ikaduha nga mo tambag sa imo nga maayo ba. Una jud ning Bible pero mas musunod jud ang ginikanan. So gikinahanglan pud ta nga maminaw ta, active ta sa pagpaminaw sa atong magtutudlo. Amen? So gikinahanglan nga sa uban nga manggialamon nga ilang kanang atong paminawon kaning mga manggialamon, kaning mga pastors, kaning mga bisan pag dili mga pastor pero di ba? Katong wala pa nag-graduate, maayo kay siya monulti og pulong sa Ginoo, praise the Lord. Kanang kuan ko ba kay sa ako, so mag-testimony sa ako gamay ha. Sa ako dili jud ko maayo magwali. Pinaka fair jud na ako ni sa tinuod lang. Hallelujah. Pero kay ingon palagi niya kung tinawag ka, dili jud ka kabalibad. Amen. Kay ako sa tinuod lang, sige ko balibad ni Lord ba nga, ayun na lang ko anang pawali-wali Lord. Uy, ayun lang ko anang padala ako anang pulong sa Ginoo Lord. Balag unsay akong buhaton. Ana ba? Ana ang akong kuan sa Ginoo. Balag unsay akong buhaton Lord, dili lang na. Pero dili mo sugot ang Ginoo. Amen. Kay basig naapod siya ipa. Naapod siya ipa kuan sa kuha ba nga kanang dili mabuhat sa akong bana kay akong bana ha pud muwali akong papa pud so kuhit kay ko sa iyang iyaha kay
Lami kay magaray-garay akong papa pag magwali. So kung makadungog mo, lami jud kayo magwali. So ako dili kay ko maayo. Amen. Amen. Pero kay ingon kanang nasakit ay kanang nanganak ko ba? Nagsimay. Kabalong ba mo giistoryahan ko? Are you ready now? Unya ang iyang giingon, Matthew 6:33. Unsa ko nako napaghanay, Lord? Oh, gihunghong jud na sa kuha. Pero ingon ko nga ako jud ning motug sige na kog sulat kabalo mo unsa kabaga ang papel nga akong gisulatan, ang nabilin ana na lang. Nahanay ra jud nako madugay ang gusto nga ikuan sa Ginoo. So ingana nagpurso jud ko sa tinuod lang dili jud ko maayo magwali. Pero salamat sa Ginoo kay gihatagan ko kaalam kay nagtuon ko. Amen. So salamat. So ma-understand dato ang gikuan sa Ginoo nga mahimong wise ka ba. Hallelujah. So kanang imong katakos kung maminaw lang ka, maabot jud nimo ang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Sa ikaduha na to nga punto nga atong pahisgutan kay nahimong nahibalo na ka, kinahanglan ma-receive nimo, receiving His Word, ma-receive nimo ang pulong sa Ginoo. Amen. Therefore, if we know the Bible, we will then receive its instruction. Makuha na to ang instruction nga kaalam nga gihatag sa Ginoo. So mahimo na ta kung na-receive na to ang pulong sa Ginoo, ang iyang pulong, magkinabuhi na ta nga taron. Amen. Amen. Pagputulid sa atong pamatasan, instruction in wise behavior sa atong behavior, gihatag kini nga panutihon aron nga agakon og disiplinahon ang atong kinaiya aron mahimo kitang maalamon sa atong mga desisyon. Amen. Mo na siya nga kinahanglan magkuan unya mahimo na tang matarong righteousness kung ma-receive nato ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nagtudlo kini kanato unsaon pagbuhat sa butang nga mga husto mga pahimuot sa atubangan sa Dios. Amen. Maayo na ta sa Ginoo. Amen. Maayo na ta sa ginikanan, maayo na ta sa silingan mudala. Bisin pag kanang sikhon ka dira sa silingan, kami namin mga silingan nga kanang musiga jud ang imong mata og kuan ba. Grabe jud. Pero wala jud na mo balosi kanang kung naami tambal amo pa jud dalag tambal. Ay nga na amo ang paghigugma sa among silingan. So hantod kanang murag mo respeto na sila karon. No, mo respeto na sila kay ipakita lang man jud ang maayo. Dili lang jud ta magkuan. Amen. Kinabuhi man ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Maayo na ta sa tanan. Amen. Amen. Luong mo lang. Sunod, mahimo na tang pagkamaki ang ayon, justice. We are fair. Amen. Pantay na atong pagbati sa tanan. Amen. Madato man o mapobre, wa na tay pabor-pabor. Amen. Ang atong pagtagad is pantay na. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Naanatay integrity. Pagbaton og lig-on nga baruganan, aduna na tay barog. Amen. Kabarog na ta sa atong pagkakristohanon, dili na paling-paling. Amen. We are naanatay integrity. Hallelujah. Dili na ta balingbing. Yes. Kay basta ginigkuan dito ba, pormero, dari lami kaayo ni gabot sa gawas. Lahi na po. So, naanatay baruganan. Amen. We are receiving the word of God. So, hallelujah. Sa laktod kini nga verse nagpasabot nga ang kaalam dili lang basta kahibalo kun dili paggamit niini sa pagkinabuhi sa tarong ug matinud-anon adlaw-adlaw. Hallelujah. Praise God. Tungod kay na-receive na nato ang pulong sa Ginoo, na nasinati na nato ang tanan nga kaalam nga gihatag sa Ginoo para kanato tulid na atong pamatasan,
We are righteous, we are fairness, na natay baruganan, dili na ta buluyagon, makahimo na ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. I-share na Exactly. Na sila tagiya sila. ang ilang mga plano, dali na lang kaayo. Gikinahanglan nato karon nga bisan sa Facebook mag-share. Share. Pahala na. Kinsay mo dawat aron nga makahibalo lang jud sila. Lisod kaayo ron. Dali na lang jud kaayo pagpatay, paghikog. Kanang makita nimo sa kuan ako mag Jesus name jud ko pag makakita ko nga inahan patyon sa anak. Exactly. Oh. It will So, pass. gikinahanglan jud nato karon kay aron di ta paninglan inigabot sa panahon nga maka-share ta. Amen. Hallelujah. O kining tanan kaning ang salabutan nato ang katako sa pag-ila sa maayo ug sa adultan aron ang kinabuhi magpabiling husto ug luwas kahibalo pundasyon kamatuoran gikan sa Dios nga nagsilbing giya sa matag adlaw nga pagkinabuhi. Kining tanan ug imon kining buhaton ang kaalam mo increase mutubo ta sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo. Amen. Hallelujah. Ang pag-ila sa husto ug sayop kanang imong kaugalingon ba tudluan nimo i-apply nimo kanang kuan gani sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga atong i-aplikar sa atong kinabuhi ba nga bisan asa ta kabalota ang atong kaugalingon ma-apply sa uban ang atong pagkamatarong kaangayan sa trabahoan man o sa eskwelahan pili ay kanunay ang insakto bisan og lisod ang sitwasyon. Hallelujah. Amen. So, atong buhaton kanunay nga maminaw, magtuon, seek sa guidance sa Ginoo aron nga kanunay na atay giya. Amen. Kanunay na atay meditation raman jud good. Bisan ako kung kanang na ako'y problema sa Bible radyo mag-communicate ko sa Ginoo, maghilak ko labi na og kanang sakit jud kaayo maghilak ko, Lord kuhaan ni kay kanang dili maayo niya kanang makonsensya pug ka. So kinahanglan ampingan nato ang atong mga desisyon atong gamiton ang mga tambag sa mga hamtong aron malikayan ang mga binuang nga mga desisyon sa batanong edad karon sa mga batanong edad kinahanglan jud nga ato ang kwan kay usahay padalos-dalos ang mga desisyon sa mga batanon sa gugma sa pinansyal sa ilang karera. So kinahanglan nga dili ta padalos-dalos padayon nga pagkat-on bisan unsa nga kadako sa imong nahibaluan pagpabiling mapaubsanon Amen. paminaw sa mga panudlo pagbasa og maayong libro kasulatan aron madugangan pa ang imong kinaadman. So kinahanglan nga We don't stop. padayon ta increase ang atong pagtuon. Amen. No, dili lang ta sa kanang kuan kundi sa tanan. Kay kinahanglan man pud nga dili lang kini atong tun-an kundi naapot tun-an nga mga abot sa kanang kuan aron nga mahan-ay pud ang atong mga pagpanudlo. Amen. Amen. Ang punto ani nga bersikulo mao nga ang pagtulun-an ug ang kaalam importante kaayo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nato magpakabana sa pagtulun-an sa pulong sa Dios aron mahimo kitang maalamon ug makahimo sa maayong desisyon ug importante usab nga ipaambit nato ang atong kahibalo uban labi na sa mga batan-on. Amen. So kung walay kaalam malaglag ta. Tinood na.
Pero kung naay kaalam gikan sa Ginoo, bisan unsa kalisod makalahutay ta. Amen. O dire ra kutob ang akong pulong, ang pulong sa Dios. Daghang salamat ug mag-ampo ta. Ginoong Dios, nagapasalamat kami ning kahaponon. Salamat